sa kabuntagon, padayon kita nga magahiskot ug magatuki sa pulong sa Ginoo. Ato ang tukion pinaagi sa pulong sa Ginoo kining sagad nga hinungdan sa problema diha sa sulod sa simbahan. Sa mga alagad sa Ginoo, sa mga pastors, dili kita magkumpiyansa ug dili nato baliwalaon kini na mga sagad na problema. Kay bisan gamay nga problema, pwede kining mudako. Ug kung mudako kini, posible kini nga makaguba ug makabungkag diha sa sulod sa simbahan. Mura ni siya o kalayo, gamay lang siya sugod. Pero kung kana siya mukaylap, mahimong makasunog bisan sa pinaka dako nga sunog nga mamugna. So kita na mga alagad sa Ginoo, ato gyud nabantayan kini nga mga sagad na mga problema diha sa sulod sa simbahan ug dili nato baliwalaon. Ayaw og salig nga gamay ra, ayaw gyud pagkumpiyansa kun dili bantayan nimo kini para madangop nimo kini diha sa Ginoo pinaagi sa mga pag-ampo. So unsa man gyoy kasagaran problema diha sulod sa simbahan? Kasagaran gyud ni naay mga problema sulod sa simbahan. Kay ang simbahan aduna may mga tao. Ug ang mga tao nga naa sulod sa simbahan dili kini mga perpekto. Unsa man kadako imong simbahan o unsa man kagamay ang imong simbahan, as long as dunay tao, dunay problema, kay dili lagi perpekto ang mga tao. Unya aduna punay lahi-lahi na mga kinaiya. So ania ang pinaka kasagaran nga problema sulod sa simbahan? Una, conflict sa mga tao. Dili magkasinabot ang pastor ug ang miyembro. Personal nga kasuko, silos ug garbo. Dili kahibalo mo istorya ug tarong. Buot pasabot way klarong communication. Ikaduha, kakulang sa espiritual nga pagtubo. Kristohanon sa ngalan lang, pero walay devotional life. Dili seryoso sa pulong sa Dios ug dili seryoso diha sa pag-ampo. Mas emotional kaysa pagpabilin ug pagbarog diha sa biblical nga foundation. Ikatulo, leadership problems. Pastor nga gikapoy tungod kay walay suporta. Leaders nga gusto kontrolon ang simbahan. O kakulang sa discipleship o training sa leaders. Ikaupat, pagbulag-bulag o paggrupo-grupo diha sulod sa simbahan. Bantayanan kini siya tungod kay diri usahay mo timaw ang problema kung aduna na gani grupo-grupo sulod simbahan o kampihanay diha sulod sa simbahan. Diha magsugod ang mga faction sulod sa simbahan. Gawas lang unta kung kini nga mga grupo kay gigrupo kini tungod sa discipleship o tungod sa life group o cell group. Pero kung kini nga pagbahin-bahin kay dunay mga lain-lain na isyu ug adunay kampihanay sa matag usa, angay gyud kini nga bantayan ug angay gyud kini nga idangop diha sa Ginoo. Labi na kung dunay mga favoritism, adunay mga political style dira sulod sa simbahan, aduna gyoy pagkabahin-bahin nagisgutan sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 10 ngadto sa 13 nga nag-ingon, apan ako naghangyo kaninyo mga igsuon pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga unta kamong tanan magkauyon ug diha kaninyo walay pagkabahin-bahin kundili mausa unta hinuon kamo diha sa samang hunahuna ug sa samang panabot. Kay gisuginlan man ako sa mga tao ni Chloe na adunay panagbingkil diha kaninyo mga igsuon ko. Ako nagsulti niini karon kay ang matag usa kaninyo nag-ingon, ako iya ni Pablo o ako iya ni Apolos o ako iya ni Cephas. Ako iya ni Kristo. Nagbahin-bahin ba si Kristo? Si Pablo ba ang gilansang sa cross alang kaninyo o sa ngalan ba ni Pablo kamo gibautismuhan? So adunay pagkabahin-bahin og si Pablo mismo niini nagbadlong gayod sa mga Kristohanon niadtong dapita. Kita usab magbinantayon niini nga mga panghitabo kung adunay mga pagbulag-bulag o paggrupo-grupo tungod kay pasabot ka na nga adunay pagkabahin-bahin. Ikalima, isyu sa kwarta. Dili klaro nga paggamit sa pundo, adunay pagduda diha sa mga offerings o sa mga tithes. O sagad yun, hinungdan po sa pagkasiak sa usa ka simbahan kay kwarta gyud. Tungod kay kwarta ang kasagarang hinungdan sa panagbangi diha sulod sa simbahan. Ikaunom, kalibog sa doktrina. Laylahi o pagtuo sulod sa usa ka simbahan. Ginasagol ang biblical o unbiblical teachings.
maong dili klaro ang stance sa simbahan. Hinungdan nga mutumaw ang problema diha sa simbahan. Ikapito, disiplina sa simbahan. Diin ginatolerate niini ang sala. Walay accountability. Nahadlok mo correct tungod kay basin na ay masuko o basin muhawa o mubiya. Hinungdan nga dili na lang mo sulti og mga pagbadlong pinasikat sa pulong sa Ginoo. Bantayan nimo kini kasuginlan kay mutumaw gyud ang problema. Ikawalo, pagluya o pagkawala sa gugma. Tingali kasuginlan, nahimo na lang routine alang kanimo ang pagsimba. Tingali nisimba ka tungod kay membro ka ana nga simbahan. Tingali nisimba ka kay tungod kay ang imong family diha nagasimba anang simbahan. Tingali nisimba ka tungod sa makuha nimong benepisyo ana nga simbahan. Pero wala na gyud kay connection sa Ginoo, meaning layo na ka sa Ginoo. Wala na kay nabati nga sparks sa connectivity diha sa Ginoo. Nga buot pasabot sa Biblia na nawala na ang imuhang first love diha sa Ginoo. Labi na kung wala ka nay compassion o ikag kadasig sa pagsangyaw sa mga tao nga wa pagyud makaila kang Ginoong Hesukristo. So importante kasuginlan nga imuhang timan-an kining mga pahimangno. Ang simbahan dili museum sa mga perpekto, kundi hospital kini sa mga makasasala. Kanalang mga kasuginlan, daghang salamat sa inyong pagtan-aw o God bless kaninyong tanan. Dalaygon ang Dios.